ka, sir? Dili ko eh, kay pagakson na po nimo. Sa terminal ra ko. Ay, sir, bago ra ba mong patakaran diri, sir? Naa na pong mga sexy. Ma'am, kabalo kong namasayro ka. Day, lahi na ako ang pamaagi sa pagpamasahero. Ah, unsa naman po, day? Kini na pong sayal? Dili, day oy, dili ni mao. Kinilo na atong pasahero ron. Unsay pasabot nimo? For example, atong pasahero, 20 ra kilo, 20 ra pud iyang plite. Lugi ta na, day. Dili, day, kay dagko kay mga tao diri. Naa na po ng mga bayhan na oh. Gasgakos bang style na nila? Baktre na po ko ani ron ba? Pasahero di oh. Sakay ka, sir? Dili ko eh, kay pagakson na po ko nimo. Sir, dili naman gakos-gakos. Sir, bago naman niya among patakaran. Ah, sige, masakay ko basta wa na gasgakos ha. Sige, sir. Pila ka kilo, sir? Ah, ako? 80 kilos ko, nga naman. Ah, 80 kilos ka, sir. So, 80 pud imong plite, sir. Lah, barato ra lagi mo. Di pa na mao, sir. Pila imong edad, sir? 20 nga naman. Ah, 80 plus 20, sir. So, 100 imong plite, sir. Ha? Barato hagod. Sige, sakay ko. Ah, sige, sir. Tara, sir. Tara, sir. Day, wa pa pasahero nabot? Wala pa, day oy. Ay, salamat. Nana po ning duha ka sexy. Ma'am, sakay ko. Uy, day, nay pasahero day oh. Imuha na pud na. Tsambahan ni mo, day oy. Murag si mi bugat man na. Ah, murag bugat gyud na day ba kay oh, dako kay tiyan oh. Dako kay ulo. Dako kay mga tiil. Diri ka sa ko, sir. Sige, sakay ko, ma'am. Sige, ma'am. Sa terminal ra ko. Ay, sir, bago ra ba among patakaran diri, sir? Ah, unsa man? Hinilo among plate diri, sir ba? Pila ka kilo, sir? 130 kilos ra ba ko, ma'am? Grabe, winasa ni mo ron, day oy. Ha? Ngano day, ma'am? 130 po nimong bayran yung pamasahe, sir. Ah, 130? Barato ra day oy. Sige, sakay ko. Pila edad nimo, sir? 26 ko, ma'am. 130 plus 26 equals 156 tanan nimong pamasahe, sir. Ay, barato ra gyud oy. Sakay ko, ma'am. Bisan pag pila na ipamasahe mo, sakay ko. Tara, ma'am. Kini naa na pong mga sexy. Ma'am, kabalo kong namasayro ka. Alaya, naog sagod. Kanaog lagi nimo, day. Day, murag gamay man. Alanganin. Padako ana, kaya na 15 kilos ba? Unsa man, mukarga ka. Pangutanon sa nakog pila kilo. Pila ka kilo, sir? Ha? Nga naman? Kinilo man gud among basihan sa plate diri, sir. Aw, mao ba? Barato na day mo ron? Pila ka kilo gani, sir? 43. Ah, edad, sir? 18. Ah, 43 plus 18 equals 61, sir. 61 ra imong plate, sir. Awa, day. Alanganin kayo oy, ikaw ra ihatod, day. Nya imo mang turno? Sige lang, ihatod na. Paabot ko sa sunod basig dako. Ah, sige, tara, sir. Uy, naa, motor, sakay ko. Sa ni bata? Te, sara ka. Uy, usakay ka. Matay, kansihan ako nimo oy, murag 2 kilos raman ka. Oh, sakay ko. Luya ani bata oy. Ihatod na lang ko ni. Wala ka piti ha. Na, may pagkatong isa akong gihatod ganina.